Straight to the Now point. atong balikan mga kagalaan. Kining tanan nga mga istorya nga ang Senado gihimong taguanan sa kriminal, ang Senado wa na integridad under the leadership of Senator Alan Peter Cayetano tungod na ni bato. Nya dito misakay sa kanan ni Robin Padilla. So another issue kay nagpasakay si Robin Padilla ni bato nga dunay warrant of arrest issued by ICC, duna mahigalay wanted to. Si bato inyong gitabangan nga makasibat. Mao na mga higalay arguments niadtong nasuko ni bato, nasuko sa mga Duterte. Ato lang i-present ang both sides ha, pero mahatag tas tong kaugalingong analysis. Sa pikas bahin, muna akong giingon, ang pangutanang dako para masulbad ng tanang questions kay nagkanit-kanit naman na, ang gamot yun anang tanan mga higala, kung kanang warrant of arrest nga gi-issue mga kagalaan sa ICC, balido ba? Ha? Kay kung moingon ka mga higala nga balido, nagpasabot mga kagalaan nga, sadaan yun ang Senado. Balido to, sa to pa wanted si Bato, base sa warrant of arrest sa ICC, niya ilang gitaguan sa Senado, sadaan. Nawa ang integridad sa Senado, si Alan Peter Cayetano ay ayaw nga Senate President, kay iyang under sa protective custody ang kriminal. Si Robin Padilla ing gipasakay sa iyang sakyanan ang kriminal. Kana, kung ang warrant of arrest issued by ICC is valid. Pero kung kanang warrant of arrest issued by ICC, dili mga higala valid, nagpasabot nga way kaso si Bato. Sama sa ubang mga senators nga musod gawas lang sa Senado. Umingon si Robin Padilla, ni hawa si Bato, ni biya si Bato, diya sa Senado, aron nga dili maamong ng uban. Kay kuhaon magyud siya may kalabi sa walay basis. So yan tuyo nga muhawa na lang siya, kay aron nga dili maamong ang uban. Salain po na nga habig. Pero ang balikon ko, ang simple question para atong ma-simplify ni, kay hasol man kayo, daghan naman kayo, complicated naman kayo, daghan naman mga questions lang, sanga-sanga ng sanga-sanga. Tanawon nimo ang ugat, nung sa may ugat, kay kung mingon gani mahigalan, dili valid ang ICC warrant. Di wala na. Walay obstruction of justice, wala mahigalay kriminal nga gitaguan, walay kriminal nga gitabangan nga musibat sa Senado. Wala. Because dili man valid ang warrant of arrest. Pero kung valid, sakto ang ilang giingon. Nga ngano inyo man ang gitaguan deken. So, ang simple question to simplify ni ining mong issue mahigala is the warrant of arrest issued by the ICC, issued by the International Criminal Court, valid within the Philippine jurisdiction? Kana mo ina pangutana, ang maong warrant of arrest ba, balido ba sa jurisdiction sa Pilipinas? Does it not run counter to the Philippine Constitution? Dili ba siya mo bangga sa Philippine Constitution? Simple. Pending ka namang question sa Supreme Court. But while pending na mahigala, mo paabot sa Supreme Court o ato mga kaigala ang hangupon unsay decision sa Supreme Court yana. Ang mga abogado magkalain mga higala og opinion o pariha ramig libro nga gibasa. But because lahi-lahi og theory mo nang atong irespetar lang ang theory sa uban. Pero ang ato mga higalang baruganan kini musulti tas kahanginan mahigal lisod man og kini ni ang labi na ang mga tao na minaw nato, ang atong ordinary people na kinahanglan guidance sa mga sukitig paminaw. Ako maingon gyud ko nga ang katawhang Pilipino ron na minaw. Nining akong programa karon. Mo na nga puryabuyag ubay-ubay mahigala ang ni-follow sa atong program. Ato man gi-simplify ng issue. Klaro-klaro lang ha. Muhangop ko unsay decision sa Supreme Court. Ako nang dawaton. Pero wa pa mga higala na mogawas ang decision. Ang atong baluganan mao nga kanang warrant of arrest nga gi-issue mahigala sa ICC, kinahanglan na nga i-recognize una diri mahigala sa atong Philippine courts. Kay bisan gani ang mga judgments mahigala sa gawa sa nasod, doon naman tayo gitawag recognition of foreign judgment. Dili sa valid until ma-recognize siya sa atong Philippine judiciary mga sukid paminaw. So kung mauhuna, ngano mo ingon man ta nga dili na valid unless ang Philippine court mo na si Bato, ang iyang gipaabot, naabay mo issue o warrant of arrest nga Philippine court ang mo issue, dili ang ICC. Nga naman, tungod kay klaro under Article 3, Section 2, klaro na niya. Atong i-simplify mahigala. Unsa may nakaingon sa Article 3, Section 2, kay doon na ba in theory sab sila ani. Ay, ato lang i-discuss yun, for purposes of discussion. Pakita ko names, atong i-discuss. Article 3, Section 2. Kani, constitutional rights man eh. Remember, ang Article 3, Section 1, kanang Article 3 Bill of Rights na.
ang Article 3, Section 1, no person shall be deprived of liberty without due process of law. No, way tao nga hikawan sa iyang kagawasan nga way due process sa balaod. Straight to the point. Palayo ko na kong flash name sa Article 3, Section 2 names. Katong taas-taas ng article ba? Kana. Adit ni mao, judicial review ni. Katong usa, katong akong gipasa nimo usa. Article 3, Section 2, katong Section 2. Sige daw. Kaya kati discuss ha, para klaro-klaro lang yun. Kay karong panahon na may gala daghay magpa-blight. Kaya atong respetaran, no way problema. Sa ako nang ingon parihar mig libro ang gibasa. Bisag asa kas Pilipinas, parihar tag libro ang gibasa, pero magkalain ang teorya. Ato lang sang respetaran. But ang atong posisyon mao nga kinahanglan ang korte mahigala ang judge nga Filipino judge mo issue sa warrant of arrest aron mahimo siyang valid. Okay. Asa man to dong? Kana dong. Sige dong. Kana siya. Mo na ito i-discuss ha. Okay. Pwede ba ni nga para mudako siya, makita na ba siya or para mudako siya kana tanggalan na akong kuan lang. Okay mo ni ha. The right of the people, kaya ang Section 1 ani mahigala, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the law. Dili ka mahimong hikawan sa imong kagawasan nga way due process. Ang Section 2, kanina kasulat, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable. And no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Timan eh. Why search warrant or warrant of arrest nga i-issue except upon probable cause to be determined personally by the judge? Pwede ba mo nang mabaglisan ka na nang determined personally by the judge? Kanang judge, butangi pag yun o kwan, nabay laing color. Kana, very good. Thank you names. Okay. To be determined personally by the judge. Kinsa man na nga judge. Muna itong klarohon ha. Kay doon na mga higalay nagpatuo nga mga mayong laki. Di lang ako mahigala i-mention. Kaya tulos na silang respetaran mahigala. Pero kana kung musulti kas kahanginan, lahi ni dire. Balaan ning kahanginan. So, kana na ang okay lang isulti lang na dito kung kinsang imong ika-istorya ito sa daplin-daplin. But ari ka musulti sa on-air. Nga muingon ka nga kanang judge kuno indaykin. Appeal ng judge sa ICC ana. My goodness. Kaya ako lang nang iagi katawa. Kaya doon na mahigalay ni ingon. Kanang ingon determined personally by the judge. Na naman, warrant of arrest ko na. Gi-issue ko na sa judge. Judge ICC? Dili mao. Filipino judge because Philippine Constitution kini. Philippine Constitution kini. Ato lang klarohon. Unya, ang klaro-klaro mga kagalaan, kay mamislead din taon po mga taho bitaw no? Mabitay warrant of arrest no, nag-issue man sa to judge. Nya tulo pa gyud ka judge ang nag-issue kuno day kay dito gud sa ICC. Atong klarohon na to ha. Kini 1987 Constitution, Philippine Constitution. Ug imong i-appeal diha ang judges sa ICC may galatiman nga ang atong Constitution nga gigamit karon way labo tong milabay nga mga Constitution. Ang atong Constitution nga gigamit karon 1987 Constitution. Timan niya 1987 Constitution. Pag ang framers anang 1987 Constitution daykin, sayo naman sabton daykin, kabatay ka. Timan niya ang pizza na 1987 Constitution, kuha nimo day. Ang ICC na established mahigala, International Criminal Court, niya nang 2002 na. My goodness! Nya moingon ka nga appeal mahigalang judges ICC. Straight to the point. So paghimo sa 1987 Constitution, wa pa International Criminal Court. Straight to the point. Ha? Pero klaro-klaro ba lang? Klaro-klaro ba lang mga sukit di paminaw? Ang ICC na establisar siya mahigala og unya ni enter into force niya na pang 2002. Nahimo sang formally operational mahigala July 1 of 2002.
Sa to pa maguwang kay nga tong konstitusyon ni Ken. 1987 ko na. Wa pay labot tong nanglabay ang konstitusyon ha. So paghimo ining konstitusyon, wala mga higalay sa hunahuna sa framers sa nagsuwat aning atong konstitusyon. Ang ICC kay pa man mo exist ka ng ICC. Straight to the point. Ha? Kuyawag theory mahigalay ko di lang ko mo mention kung kinsa ha. Nga kinini ang kwan. Ato lang respetaran pareha ra man tag libro ng gibasa. Pero bida kuyaw sa iyang theory nga mo mislead sa mga tao. Nga na may judge, issue man as judge sa ICC. Judge nga gimension niya sa 1987 Constitution, Filipino judge. Under sa atong jurisdiction. Kaysa pagtukod sa 1987 Constitution, 1987 Constitution wa pa ICC. Ha? Unya kita ang Pilipinas ni ratify ta sa ICC mahigala sa Rome Statute 2011 pa lang. So muna kong ingon, grabe no? Unya, may na grabe na tong pagkabahin-bahin. Gaaway mahigala Pilipino versus Pilipino tungod aning sitwasyon na karon tungod sa foreign document nga gusto mahigala nga i-implement kay gusto gyud niya valid gyud aron dakpon mahigala si Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Tanggalan na mga characters nga naa diha. Tanggala mahigalang Duterte kung dili Duterte nga subject, dili Bato de la Rosa. Dili ba kana usa ka pagpangyatak mahigala makiri sa atong 1987 Constitution? Straight to the point. Tungod kay dunay kasuko ang uban sa mga Duterte o gatong Bato, mo nang gusto nila mahigala nga valid na lang yun na. Di man ang balaod mahigala mutan-aw ka regardless kinsay na tao nga involved. So muna klaro-klaro. Nagkabahin-bahin ta mahigala gumikan sa usa ka foreign document nga hapit niabot sa punto nga nagbinuthanay dito sa Senate, hapit niabot sa punto magpinatyanay Pilipino kapwa Pilipino just because of a foreign document. My goodness. Straight to the point. Nako example ninyo ha. Tanawa mahigala idakin kana si Vladimir Putin dunay warrant of arrest issued by the ICC. Nirecognize ba ang Russia? Nagkabahin-bahin ba ang mga tao sa Russia nga gumikan sa ka foreign document, nakabahin-bahin sila, nag-away sila, Russian versus Russian, just because na ay ICC document? Wala. Kisa may laing warrant of arrest sa ICC, si Benjamin Netanyahu sa Israel. Nakadungog ba ka ang mga Israeli, nag-away Israeli versus Israeli, tungod kay dunay warrant of arrest gikan sa ICC? Wa. Kita ra. Only in the Philippines, mga kaigalaan. Kita ra, wa kataw-ini sa mga nasod. Unya, mo insist po bang higala nga kana naging judge siya, appeal ko no mga kigalaan lagi ang judge sa ICC. Ako lang agi kataw-katawa ha kay para kuan lang ba? Klaro-klaruhay lang ba mga sukid tigpamino? Di ko mag-mention o mga ngaan sa unsa pero bida klaruhon tala na ha. Anabot pasabot mahiglas judge pag himo sa 1987 Constitution wa pa mahigala ICC. Nganong i-insist ba nimo nga kanang maong judge nga nakasuwat sa 1987 Constitution na appeal ana ang mga judges sa ICC? Ato ning hubaron makay mga tao-taon nga kwan, mayroon ba pagkasulti nga certain lagi pagkasulti murag pagkatuog gyud ka ba? Nga kanang judge kanang kasuwat nga judge mauna appeal ang ICC. Kuyawa oy. Og dili nimo mapakgang mga higala makatuo sang uban mamislead judge. Wala ayaw na dong no. Kay mismo gani ang judicial review under Article 8 sa 1987 Constitution, nagklaro nga usaray Supreme Court, dunay mga lower courts. Wala i-appeal ang ICC diha. Nya sa ko ningon simple kay nang sabton ha. Paghimo ni anang 1987 Constitution, how come nga imong i-insist nga kanang judge nga pasabot ya appeal ang ICC judge nga wa pa may ICC at that time 1987 unsa ka maguwang sa atong Constitution, unsa ka maguwang sa atong Constitution as compared to the existence of the ICC? Klaro-klaro lang ba? Para dili ta mahigala masaag ining kalakiha bisag sa unsa lang mga higalay mahuna-hunaan lalo gyud nga ma-justify mahigala nga himuon yung valid mga sukid tigpaminaw porbida. Timan ninyo maayo katong naminaw nako. Nagkabahin-bahin tag maayo nag-away Pilipino versus Pilipino because of a foreign document. Kita ba mo og ang Russia mahigala nag-away Russian versus Russian just because there is a warrant of arrest issued by ICC against Putin wa. Naghiusap pa sila day nga
Ni isyo pa sa lagwanan, kamong taga isisim arimo, kamoy dakpo na mo. Ang Israel, gisuhan lagwaran mahigalaw arrest si Netanyahu. Kita ba mo, Israeli versus Israeli nag-away? Tungod kay naiwaran to arrest, dakpon si Netanyahu niya na iningon nga dili dakpon? Wala. United sila mahigala. Wala nila i-recognize, dili na. Sovereign country ta, independent country ta, walay makadikta na to. Kita ras Pilipinas man na inana. Nga gusto pag yung insist manghigala nga kanang judge nga nakabutang, diha makagalaan sa 1987 Constitution under Article 3 Section 2, appeal ko ng ICC. My goodness. Aron na gyud ma-justify mahigala ang kuan. Mabitaw na ako balikon yun. Gibutangan mahigala og tap-tap blindfolded ang Lady Justice. Nga nagda mahigala sa timbangan. Aron nga dili sa mutin tan-aw kinsay subject. Kinsay tao nga involved niya na. Kundi tan-awon ang balaod og unsa gyud ang buot nga ipasabot mga higala. Not just number one. Simply dominant. Not just number one. Simply dominant. Straight to the point. The attorney, Rufil Fernandez Panyo. Atong takna alas 7:06 na standby sa atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon mabalik taon yung taon sa dugang pa mga issues kay mudagan ra ba atong basihan Rome Statute o Rome Statute atong mo deep dive ta sa Rome Statute muligot mudagan nga to sa RA 9851 sundon sa RA 9851 mudagag balik sa Rome Statute kay klarohon tani. Sangay sa mahigala to ipadangat usang RMN 558 Manila mosunod na karon dayon.